pag-abot sa 8 ka adlaw, gidala siya sa templo aron ihalad. Kung sa may purpose ni paghalad, ang word ni paghalad or dedicate is synonymous with kanang gitawag na fencing. Kaya ang iyang Hebrew word ini na pasabot nga pagkural. So, ang usa ka balay nga kuralon nagpasabot nga ang balay na proteksyon sa mga intruders. Ang usa nga unang buhaton aron nga maproteksyonan ang bata mao kining paghalad sa Ginoo. Kaya ang special protector mao ang Dios. Muna nga niini mo kabuntakon si Abriana Beatriz Patayan ato siya ihalad nga sa Ginoo. Mao kanang purpose kanung nga ni ata diri aron nga ang ninang ug ninong di lang sila mga witnesses o testigo apan mahimo silang kabahin sa kinabuhi sa bata. O ang ayong duman gikan sa mga ginikanan sa mama papa hantong na sa ninong ug ninang nga namo kitang divine nga accountability. You are accountable nga to sa Dios in relation sa inyong pagka-sponsor o usa ka tao nga nagpaluyo sa kinabuhi ni Abriana Beatriz. Maigsoon, nagtingin kita ning lugar aron pasalamatan ang Ginoo sa iyang gihatag ipanalangin sa mga ginikanan nga siya si Rodrigo, si Patayan, o si Niloy Tagalog. Biya sa ilang anak na din at ihalad karon na mo si Abriana Beatriz. Nagtingin mo sa kita aron ihalad sa Diyos king bataan o sa ingon na ilaniya ang atong Ginoo sa pagkakon niya o alang kaniya sa tibok niyang kasing-kasing. Sumala pa sa Exodus 13, dapat yung bata mga ihalad. Atong isunod sa walay paggaduha ang magkatarunganon mando sa atong Ginoo bisan gani kining Sus sa tibok kasing-kasing usab gihalad sa iyong mga may gumaw mga ginikanan sa walong adlaw panlamang siya. Musaw sa kadako o sa gradong buhat ang paghahala sa bata ngadto sa atong Dios. Muna nga ingon nga ni Jesus gihala dapat gid ang matagbata po isip kasi sa kanila ihala ng balik ngadto sa Dios. Kung sa arita sa mga tugon alang sa mga ginikanan. Hallelujah. Ang mga bata kasa mahandi gikan lamang sa Dios. Pusa ang Dios mo tag-iya kanila. Ano yung tinunduman? Ang mga bata ang tag-iya kanila ng Diyos. Kung kita man kinikanan, giyatan lamang o katungdanan o sila alimahan. Higugmaon, madakon o umulon sunod sa indakong kumabuton. Isip man ginikanan, may nundrang kaayo na himpit natong masabtan o matuman ang bulaton nagkitiyal kanaka. Karon mangutanag ka kaniyang mga ginikanan. Rodrigo o Nimanjin, isa ba ninyo sa tubang sa Diyos kunin katinimban nga buhaton ninyo sa panlabang sa makagagawa ng Diyos. Ang taon nga inyong maarangan aron padakon ang batang si Abriana Beatriz sumala sa kinakong kabubuton sa Diyos alang kaniya. Amahan. Okay ka? Okay. Marunong pa tayo.
Ikadawang pangutana, isaal ba ninyo nga inyong panikamutan nga makatukod o sa Kristohan panimalay nga puno sa gugma, pagdait o kabuhong? Kamuto man nila nga ang tatagyod, tubaw maayo kay nanay bata nga mga gatas, lampin banpa. Okay, salamat. Unya, lamos na kamo nga gilganan, aktibo mo nga magsimba sa Ginoo. Aron kining bata, magdako siya nga kanunay makadungog sa puno sa Ginoo sa simbahan. Sa mga paagi, inyo siya magiyahan sa pagkinabuhi sa kinabuhi ng Kristiyano. Ikatulo, isa ba ninyo na magpakita ka mo maayong sumbanan para kang Abriana Beatriz sa punahona, sa pulong, o sa buhat? Okay. Kaya mag-ayaw siya, mag-alas mong yun, mag-away. Natuunta na ka ng mag-away mo na dili makuratan ni bata, mas malisan ni bata nga magsinikahay na mo. Niya, puto nga, puto na po niyon. Mas bagus pa po sa bilikanan niyon. Mana nga, sa una, sa pulong, sa buhat, inyo pakita nga kamo nga magkayo, mga tao mo nga doon ay Kristo sa kinabuhi. Amen. Tapos ang pagkutana para sa bilikanan. Panahon na mudako na si Abriana Beatriz, ug tawag ko sa ginungadto sa kinabuhi din. Mag-alaga siya sa Diyos, isaad pa ninyo nga din ninyo siya ihikaw sa Ginoo. Nanitan mo siya, pa, iskuila ko pastora. Pa, wato ko polo, kaya mag-misyon. Wato ko Middle East, kaya mag-missionary ako. Di ninyo siya ihikaw? May naman karuhay ka. Okay. Alam sa mga ninang, mga pangutang para ninyo, mga tugon. Alam sa mga napiling maninoy ug maninay. Okay. Alam sa mga ninoy maninay, alam sa kaninyong napiling maninoy ug maninay, ingon na ikaduhang ginikanan ni Abriana Beatriz. Isa pa ninyo ang inyong pagpulid sa mga ginikanan. Aron kani bata, budako sunod kay buton sa Dios alang kaniya. Okay. Amen, Pastor. So, kung galing matintan si Abriana nga madaldal sa patanunan niya, madaldal sa mga barkada. Hindi ka mga manino makakita. Dalhan mo balik sa maayo. Kung galing nanay gibuhat ka nila maayo. Ikadawang pagkutana, isa ba ninyo nga iampok ninyo si Abriana Beatriz o magahin o panahon na itudlo kaniya ang pulong sa Diyos? Okay. Ang iyon nila nga iampok ba ninyo? Kasi ka mo mismo wayampo-ampo. O iampo, mamahaw mo nito niya kung tayo kilor sa pagkaon. So, sana wala nila yung pag-ampo. So, iampo ninyo o magahin panahon. Tuyoon yun. Nga magahin panahon, aron itulo kaniya ang pulong ng Diyos. So, dapat ay may nampo ng maninoy-maninay o himasa pong Biblia. Di lang himasa o kanang Facebook, Messenger, uban pa. Mga email, uban pa din ako. Kaya ba anak? Pero dapat ang maninoy-maninay hingampoon o himasang Biblia ang doon ay ikatambang maayo alang ka Abriana Beatriz. Amen. Okay. Tapusan. Isa ba ninyo na magpakita ka mo maayong sumanan alang kaniya sa hona-hona, sa pulo, o sa buhat? Okay. Sato pa, dapat ang maninay, dili mga bisyoso. Ikan sa papak mama, uy makita sa Abriana nga, uy, si maninay, si papak mama, mamay ng buhat, mapay ako. So dapat modelo.
ang maninay. So, bukas na. O kini nga mga pamutana, wa nininigsaan ako. Isa din nila sa Ginoo. O makita magaling mo sa Ginoo, sinatunta, makita ang tanan ito. Nga, dita pa rin na sa Ginoo nga, uy, responsibilidad nga wali manahin. Apag-ampo o pagtundo sa pono sa Ginoo nga pag-aabrihan. Okay. Apo ito para sa mga nasa lingkuranan, sa kongregasyon. Sa Lorena, magmamahal na bilin. Okay, arang sa tagsa nga niya karon sa kongregasyon, isa pa rin na mutabang mo sa magtiay na si Rodrigo Patayan o Nelmitian Tagalog. Aron si Abraham na dito sumdako, sunod sila kung kabuhon sa Diyos, alam kaniya. Okay, karoha. Isa pa rin nga, iyan po rin niya si Abraham na Beatriz. Aron mabatong siya, personal na relasyon sa ato kina Jesus Cristo. Kung aron siya budako, nga doon ay tingguha sa pag-alagad kaniya. Okay, may ni kay antirang kang nasikutubag. Ay, sigurado yun eh. Okay, mag-ampot ta. Hallelujah. Papa daw, Papa. Bukusan lang ang bata. Kasi, kaya po. Okay, kaputa. Amahan, galing itong God. Ano yung Lord God si Adrian Beatriz, kung sa ipapagmama, arang ihalang kanimo. Amen. Ang Lord God, kina si Adriana Beatriz yung Diyos, yung kuralon, ayan kinabong. Yung hatang proteksyon, yung hatang provision, Yes, Lord. ano mo si Uga sa imong sangkap kayo, pag-empower ka niya. Kaya ni Batalog ka magtubo, namahadlog kong kanimo. Maalagalong kanimo, may nambubuo, may gumawa sa mga pulo. Sa bagay yung Diyos, maging kanan, si Padre Rodrigo, Patayan, Junior, o si Nelmitian Tagalog Urga, na sukad karon o Diyos. Hangtod Lord God sa pudakon ni Abriana, nga siya God, mag-iyahan kay dila nga magigikanan, mag-iyahan sa mga maninay, o sa tanan membro Lord God ng mong simbahan. Salamat kay amahan na mong galagit, no? Hallelujah! Salamat God sa pagtago mo sa iyong mga panginahanglan. Salamat kay Diyos sa iyong pag-amping kanila. Mga amahan, sa amahan